Hayan di na kinahanglan pang mulabang sa mga silingang dakbayan ang mga upunganon nga mga dialysis patients kay may dialysis center na ang Lapu-Lapu City. Din may 10% diskwento nga itanyag sa mga rehistradong residente. Pinagi sa usa ka public-private partnership nga gilagdaan sa dakbayan o usa ka pribadong dialysis center. Bukantidad sa tag 3,500 pesos ang matagsisyon sa dialysis. Panunod sa mga diskwento sa PhilHealth o sa dakbayan. Ana na lang sa 648 pesos ang mabayaran sa matag pasyente nga senior citizen. Ang inahan sa usa sa mga pasyente nga taga Cordova mibutyag sa kalisod nga ilahang gisagubang nunod sa kamahal sa pagpadialysis sa iyang 18 anyos nga anak. Nag-uul ko kayo, ma'am. Sige na kong hilak. Ang time ni Dudong nga dialysis, sige kong pangita sa kong kwarto. Matabang. We need to validate pag yun kay kanang ato mang tagang priority ato mga indigent. Yes. Oo, katong gyud ang mga walang-wala ba. We make an arrangement sa katong funds nato sa MAIF na magpalita og tambal para anak nila para mo i-supply nato diri para ma-free na gid sila, no. So mo na atong gi-workout karon. Naanay mga 22 ka letter of guarantee gi-issue sila Mayor Sikong. And then we have accommodated siguro almost all of them since they have to kanang comply pa all the requirements. But I think we have 15 accommodation na out of 22.